Sa mo. Dos bay. Yan bay. Pagkakita kay ang babae na ko bay matay. Magdaganoy ka na po. Grabe gupuha ha. Magdagan guro palayo. Anak Wa man gani ko nang hambog nga katong akong gidiskartiyan nga bi. Igo pa ko ning hikap ning gakos largo. Sana Walang ko ning og ako bay bugaong bagay ko anak ko tong katong tulo. Idungan to na ako eh. Wala na ko dungan na kay usar man ko. Ako lang kita sa. Layo na juga ako baso. Bawal. Ako bay di pa kay ko kadiskarte. Ang babaeng hubol pante. Ya tera. Nya. Sure ka? Sure kayo. Nya ako tong nya ngansom tong ingon sa barkada gapon lagi nga katong kuyog nga tong gapon. Nya. Na ako ni babae gipaila-ila nimo. Uy, ni kurog man ka? Nga manong ka nga. Palit sa kong sigarilyo. Oy. Kani may kita kata ini. Ano ako? Oh, kana. Kini, makita sa katag diri ron. Ikaw gara kay ka. Ako na. Ako gara sa ko. Parehas ang duha sa. Kanaw ka na. Ayay mo na duyan. Ay, paduyan na. Ako yun na ba kay? Oh, kana. Kanan duha. Pakit o kag dagiton ko na duha. Ya, tira. Oh, sige. Ako musugot ko bay. Aron makita jung katag ba ka? Pamaayo kinsay maayo dyan na to sa babae. Ikay una, tagaan ta kag chance kay una kay ug madara nimong duha. Oh. Congrats ko nimo, way problema na ko. Muuli lang ko sa mo ah. Oh, Ulan lang ko kamungay. Oh, uli na yugi. Laro mo ginamo daha. Di isa. Pakita na sila kung puno ba pinaano. Robin Padilla. Ge. No. Tanaw na ko katag ani. Hinduta gitu deh. Stress free. Support na mga free diha. Hindot siya juning single eh. Hindot bito juning single ta kay. Wala man siya. Hello, ladies and gentlemen. Hey, kanay. Akibaw mo ko ninyo mga miss no nga kanang ang gipangita nyo sa usa ka lalaki ba para sa akong kagwapo. Uy, ginay. Hangin gi sa tanan. Sang inay mura jud kog mapadpad sa kahangin. Wapo Aw, ko. okay rag mapadpad mo sa hangin pero mapadpad mo diri sa ko ang tukad. Uy, samok kayo ka ay. Naarami diri kay nagpahangin rami. Abot sa kadiri nga. Imbis stress free. Dili na free among stress. Stressful. Full na. Di na mo kita sa mas kong kagwapo. Sus, Ginoo, mi nang inaanglan og lalaki kinay. Single rami, gusto rami single. Mao jud. Period. Asa ika di pud ka. Dili sad ko. Wa may plano ana. Awa di abi. Hala ko mo. Di pasar oy. Buka. Unya. Ay, uy. Nya. Sus, wa man lagi mo na duha. Na, ika may ilang ganahan. Ako lang ganahan. Ika may ganahan nila ba? Paano sila nga mas ganahan? Mas ganahan mi sa atong imong kuyog. Tanawa bay. Congrats sa Itagaan ganit ikag chance. Kay kung ako pa ning una didto, maghilak na ka diri. Ahat, oy. Nawag. Congrats sa daan bay. Thank you bay. Thank you daan bay ha. No hard feelings ha. Ah, uy, okay kayo bay. Aray na ko bay. Sige bay. Sorry na lang ka bay ha. Sama na bay nga di mo sila ganahan mo. Ako na sad. Kailan dugo. Oh no. Stod sa mo na huna. Pasensya na kay mo ha kay na gidisturbo kita mo. Kay dire man to kung kauban no. Kauban ito nimo. Oo, Kauban dito nimo di ay. O ako lang gito siyang gitagaan og chance. Kay ingon siya, madamo niya duha pero wala siya kay bawo di ay nga ako gid niyang type, di ba? Mga magandang dilag. Ba? Puso ko'y iyong nabihag. Grabe kahayag sa kung kaugmaon aning imong agtang day. Hasta sa imong haday. Ako sad mura kog nangahoy. Tungod sa palwa kadako sa imong ilong. Oh, yun. Pauli sa inyong balay. Adto dito Magtanong kag humay. Kamonggay ako.
Uy, kinsa man ingon ko nimo binga. Naibog gini mo. Sa dalan ka mo na magpa. Kami mababae magpa-cute yun ayon no bisag mo pay pag-ingon gani ninyo. Akong katong kauban ako di gid to mamutbot. Wala ka niya igna. Di ingnan gani ko niya nga ako inyong type. So ano sa man ni? Nya ato na nang schedule. Okay, diyan sa ko pwede mo dungan og duha. Ya Amina, kining Jud. ya Grabe, kining lawasay ani pang usa ka semana man eh. Oh, Ano ba? pwede pang morning. Ang giingon na mo niya, dili mi magsulod og uyag-uyag kay single ra mong gusto. Kay kamong mga lalaki, labad mo sa ulo. Ato mo ulit ka uli. Uli to, uli. Kayo amo ang Ayo kay mo diri tugtog diri nya. Naabot ka kalit. Lakad to. Uli, pauli. Kami labad sa ulo, kami ang tambal sa labad sa inyong ulo. Kaya duha among ulo. Saba di ay pauli ko sa inyo. Pauli. Kaya may naginang lalaki. Oh, Jud. Lord ka, wag kang halag lalaki. Wala. Ikaw. Labaw pang wala. Balik ka diri kay kanang talwa ako diri sugnod. Magmahay ra mo! Kami na ikaw! Oy, wami mahayad. Naita. Bay, ikay yan naib ka no. Igo ka sa kong wala di ron waswasan tikas kung tuoron. Ngano day bay? Ano day bay? Nangilad man ka. Ingong kag ako lang type. So, di man gud ako. Niingon sila nga ikaw gid lang type, hawa lang ka didto. Kato ko nung ning sugod na kag diskarte nagpa-cute ra sila. Nya kining hawa man ka ako may imong gituod noon nga. Bay. Taro masyur juga bay. Sure lagi oh. Mamatay pa to mo silingan og mo. Unsa man ka? Napakita rin. Nagma-cute ra tong duha nimo. Unsa man taw kay hawa si kalargo. Ikaw mangilad jud kay mangingilad. Bay, aris ako bay. Ato mga nakiha day. Oy, sila invest irita para ma-stress. Stress mo ka. Mga pugan ba nang sa ka? Nanong balik ko. Ganahan ako muna. Klaro ni Kihila.